mayong buntag arin sa atong lutong Bisaya. Magpako sa manok adubawhon nato. Nga mo ni atong sagol nga atong lamas, luya ug sili espada. Ato ra ning tungaon ining sili espada. Yan itong Bombay. Bombay. Yung ahos. Namo ni ato ang adubawhon nato karon. Pako sa manok. Muna ni ato ang mga sagol, ingredients, ginisa mix, bitsin, o pipir, at patis o mantika. Okay, ato na ning ilunod ang atong lamas sa manok na pako. Ahos. Isong ang Bombay. Manok, ang pako. Pipir. Ginisa mix. Mao ni siya ang atong adubaw nga manok, pako sa manok. Ilunod din nato ang sili espada o luya. Ya ato sa ning tabunan. Okay, ato na ning ablihon ang tabon ug atong ukayon. Nang lisbo na. Nang amoy. Ang amoy ng atong adubaw nga pako sa manok. Nga kay medyo gahi-gahi pa man gamay ning iyang unod, ato ning butangan sa gamay nga tubig para mo'y magkapahumok sa unod. Ato ra ni siyang pahubas-hubason kining iyang sabaw. Diyos. Okay, abunan siya na to. Ato na ning ablihan ang tabon. Luto na ba ni? Okay. Diyos. Luto na ato ang adubaw nga pako sa manok. Ato na ning tilawan ang liyahan sabaw. Kadet sa Nga ato na ning habwaon para mamahaw na ta. Habwaon ang atong
adubaw nga pako sa manok. Ayos. Yan na. Mamahaw ta ninyo. Yan ang pako sa manok. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa ating video. Sa inyong pag-like, comment, pag-subscribe, o pag-share. Salamat mga idol, may buntag.